Hello, kumusta? Aniyan sa minyong lagad si Kangin Anton Morales and then my partner na ponderi si Randy Tayat. Kumusta kamantanan? Asap gida ha? Always say a prayer. Importante kayo nga ito ampo. Panalangin nga ito na bang magagahong. Lord, thank you kayo sa mga gihatag ka namong grasya. Matag adlaw. Kung nga mong ipangayo ang kalino sa tibok kalibutan. Lord, tabangin taon kami nini. Again, salamat kayo sa imong grasya nga gihatag ka namo sa katawan. Salamat kayo. Salamat, Lord. Okay. So tampo ka rin itong karagan ng pagdaga, no? Pinadakin is usak ka lalaki nga patawag lang sa nga nanding. Kini gibuhatan og duha sa radyo diri Arellano. Eksunan ang atong singer si Nanding. Kini ako problema bahin is kong asawa nga ambot mauray mo na idaot ako. Wa ko kasabutan ni bayata. Paano ako kuniya niya iyar ko una yon. Labi na mag-away bis kan dakuan bagtingog. Pero aron yung masabtan ng ako sa gilano no. Inaniwan ako pagsugod ng tananay. Lucella, come back to me my Lucella. Where are you now my Lucella? Please come back to me. Lucella, please come home, my Lucella. I miss you so much, Lucella. Since you went away, hain kakakaroon paingong bayana ka. Gibiyan mo kining mga anak mong gagbay pa. Upat-upat sila, Lucella. Kung o galing nag-hostess ka na, dahil gatas ang mga anak na, kay nanganiwang na. Ambot sa langaw, milupad way pamakaw. Ambot sa langaw, milupad way pamakaw. Ambot sa langaw, milupad way pamakaw. Ambot, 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 ambot. Nandeng, ilan na ko na diya, Bes. Nagkasama ka na diya na. Paglungag na ko na kay Udto na. Unsa man, dita may Udto, ani? Iyay, bida. Unsa man tayo, watay kan anay, ani? Taday Monday. Munde. Taday. Kung ikaw, nagpamiyembro kas pasmo kang ako, hawa, kay mukhaon pa ko. Taday, nakalungag naman ko. Kanya, unsa may sudan? Unsa ba? Standard. Ha? Unsa standard? Maorya pun karaan. Unsa may standard? Ano kaya pun ko? Hala, muna imong giingon na standard? Oh, usay karaan ni mong sudan be. Di standard man na, di ba? Ano ko ni mo nanding? Uy, asa naman tong giingon nimo kani ato do nga sa uyab patabangan ni saad ang ako magminyo ta. Pakanang ko nimo lechon baboy. Asa naman tong lechon baboy? Excuse me, day. Ako, day, kanang gusto yung ka nga mapariyasa na to silinga, day. Nga sige kaong baboy na iblad. Kinsa man? Kakayod. Usukim kaong buba. Umba, litsod, uban pa niya. Nya asa naman daeron? To, asa iyang mansyon. Asa man yung mansyon? Sa nasbiteryo. Mao na, gusto ka mapas niya, ha? Lakaw. To, pa may bakante dito. Ilang dia, para ako kagibisi kung saon da. Palit ko ditong sudan. Nagapit lang ka, day. Uy, lakaw man ta ka. Nya, waka maghapit tawag sudan ni mo inig pauli ni mo. Naaday ko kwarta di ay. Lakaw di ka mo ikwarta. Nga may gihatag ka? May gitunol ka, ha? Wala. Oh, naaraman di ay na. Nga nung mangutana pa man ka, ug may daba ko nga wa man kay gitunol. Ano man, na ako'y gihatag ni mo. Wa. Oo, gani. Maura nagsawa ko matag ni mo. Nya anong utana pa magkag may gitunol ba ko ni mo? Sus, kay nahap gini man dako eh. Pao kan layo kay sweldo. Sas! Ibaw pa lang ko nandig ay. Nga mo din ni kinabuhi na ko uban nimo. Sige lang kung kapas mo. Di kita ko makipakasal nimo. Oy, ayaw pagbuot sa Ginoo. Kitang duha mo'y gitadhana. Helam di ay. Nagkalago na lang itlog nimo. Okay, so, topic na na ha. Sa? Kuan ba kanang wa naman na stima. Say wala sa tima ba? Man biskut kay itlog sudan man tung sa bagay itlog sudan sa na. Usa sa labot ang itlog. Lagom kag itlog. Paro di ba? Lagom kag itlog. Kag itlog. Inahan ko siguro Ginoo. Hilong na diya. Uy, Marie Munday. Ikaw ni? Uy, Marie Jovi. Hala, ikaw na, Marie. Oo, taon, Marie. Tindira taon ko sa department store, Marie. May ka, nindot pagkapagkapatang. Uy, nindot ko taon. Kung doon na pa'y labaw sa bati, mauna na ako. Ha? Nga naman, Marie. Malas ay sa kong kami yung Marie. Uy, kaya nga akong nabana. Pobre pa sarang nangamatay. Ha? Nga naman. May trabaho, Marie? Pero porting gamayag sweldo, gamay pas iya ha. Binuada, Marie, oy. Gusto may gamaya ba? Murag butilya. Butilya mas white flower, Marie. Marie, oy. Pero, may doon ang imo, Marie. Kay di sa gamay, at least, na trabaho. Ang ako gimbana, Marie, way trabaho, istambay. Sige lang, panghingi. Ha? Pagsik din ang bana ni mo, Marie.
Unsa haring gangis sa inyong lugar? Isog day kayo na. Isog ba, uy? Matalawan man na ako. Puti malig itlog. Ay, may nalang na, Mari, kay putik itlog. Akong banag yun, lagumang itlog. Makakita lang ka, Mari, maglibog yun ka, magkaingon yun unsa ni, oy, gabi, kamote. Hala, pagtsod, ya, Mari, uy. Dako, ay, Mari. Kaya mo maggabi o kamuti. Na, dako nga lagom. Itlog pa day na, nginana. Pero ang iyaha, murag siling kulikot. Sapa ka na, Mari, uy. Pero may nalang na, Mari, uy, kay manghang. Ay, unsa pa na yung mga mo, Jube? Nanindak ka o na ngayon, te, ha? Uy, Mari. Ang among super nga payot, Mari. Ay, ang size, ma'am. Ma'am, ang size. Ano lang family size? Sinina ang taon na din ni Mari. Uy, ayaw palata. Aw, unsa ba ko di ay, oy. Ay, Jube, ato na sa opisina, ha? Ato niya, ha? Ha? Come on, yan, ha? Na mga customer, ha? At di man na ninyo? Sige, tabi ka. Stricta sa itong bayuta, Mari. Uy, Hala, na. Anak ko na siya. Magpabilib ba na? Abi kay maaman say, ano may gwapo nga sa customer, di ba? Na. Ay, sige na, Mari. Uy, kay ari ba na ako ang ubang customer, Mari? Pre, adoro ko ha. Manihapon sa na, Ay, pre. lang, pre, salamat lang kayo. Uy, May ikaw. manihapon sa ta. Ay, mapakong ipawa mo kwarta yung pakadong pag yun rin mo sobra. Masulmi. Basig, madugay, moingon lang yung kana ko nga, anhil lang ko po yung samo. Ha? Pre, oy. May tubo mo sa nangay mo gahuman, pre. 10% bayad na, pre. Ako ba? 10% ha? Naa din itubo, pre. Ingon man ka, pre, nga imong tubuan. Di, wala lang saan ko mo maliban. Sige, unsa to isulaan ninyo diha, pre? Magluto na ko, pre. Ay, na lang, pre, salamat. Salamat na lang. Harin lang ko, pre. Kay ako, pre, hato ng bayad taon, pre. Sige, pre, harin ako, pre, ha? Sige, pre. Dili makadyo ka bukaon. Dili lang takara ko po. Dili lang Ay, na lang, pre, kay magluto pa man taon ka. Lain sa kayo maghuwat ko ng magluto. Baka sunod lang, pre, nagbayad ako. Kuan mo, God, pre. Unsa, pre? Sige, dili mo ka magpapugong ka, ikaw, God. Sige, pre, harin ako. Gutom na kayo, eh. Sige, pre. Magluto na ko, adobo. Dali na kayo. Sige, pre, harin ako, pre. Pre, kining kuan. Ato na ko. Wala, lalakaw na lang, pre. Masagig magpas mo, no, ka, magutman ka. Ako'y mapasangin lang. Kidot na yan. Ato na ko, pre. Pwede ko mabalik, pre. Nagluto sa tubo, balik ko. Ay, nagbayad na lang ni mo, pre. Sige na kayo. Ato na ko, pre. Bahay, pre. Pagkakidot, pre. Ito niya, pre. O diin man ka. Wala sa ka magluto di ay. Ngita kong kwarta taon na yun, eh. Nya, nakakita ka. Nakahuwam taon ko protekto, eh. Nya sa man. What na? Siwa na. Ipalit na kong bugas. Baya, ay, galagom lang itlog ni mo. Hindi ka bigyan na rin akong itlog. Dahil yung sulisahan na Asa lagi kwarta lagi eh. Ipalit na gina akong bugas. Usab na ni ako gidahang nga bugas. O, trawa. Bugos rin na ni mo di ay. Unsa ko na lanlanon ta na bugas? Unsa ba isuwa na to ana? Nga sardines diha. Ya, kapuor na nanding oy. Kapoy gikabuhi na kog kinaon na ng sardinas. Pagita sa dahil sudan oy. Magluto ta. Kana na arawan di ay na. Unsa lutuon nimo? Miswa. Lago kag itlog wa kay buot. Itlog, dili lang yung itlog, eh. Pre! Mao gini ako asawa taon kusog kay personal. Nya tuyo na pag hindi kusog yan tingog ro kadungog among silingan. Mao ako gyud siya gipakisulti ha taon. Day, may sulti ta. Oh, sulti naman bitaw ta diri. Adi ba magsulti ta tarong ba kanang di ta mo sining hargay ba? Naningag di ko nimo di ay. Ako magud murag gitumba naman gyud mo pag-ayo akong pagkalaki taon. Hilom na nanding oy gitumban ba oy. Kung gitumban ko pa ng imo, samot nagkalagom. Ay sawon na. Mali gusto ko bisultihan ro nimo day. Angon sa ba? Pero sige mo pang personal ako. Ba na ako nimo. Ya pakawawan ko nimo gingon ana. Unsa? Oo. Kayog kanilang gitaon kanang pampersonal nimo ba kana ba? Mawawan taon ko anang kaning imong sige. Yamat. Yamat ra gud. Unsa man kuno imong i-personal sa dako kung mo bawas ka dako. Oo. Basta di na ka kagwanta o bawas gyud ko nimo. Di na lang ko musulti og para watay away di na lang. Sige away. Mag-away ta. Ayaw mag-away na di. Unsa dili sa taon nimo ha? Unsa dili sa taon nimo? Nagpalagom na ng itlog nimo. Bida oy, giton gyud ko nimo da. Nayabag ka diya? Bida niyabag unsa man ha? Giton unsa giton nimo? Uy, ay kog hagit-hagita ha. Ay kog sakasakayan na imong tingo ka tingalib na. Unsa man? Musilaob taron diri ron. Suko gyud kana ko munday. Ngano man? Usukol sa kanako? Dili.
Naaraman di ay na. Pagtarong yun, tingaling matagdakan kag bomba gikas Russia. Gusto ka, ha? Tubad! Ikaw ba? Anong dyan kayo respite na ko eh? O niya, kasabay gusto ni mo, ha? Gusto ko magsulti tag taro. Ay, naghiwi na ikaw nga rin, katarong na ko, o, tanawa, o? Mas kaya baga dyan yung mong utok. Ay, kung inang yabag, ha? Ay, yabag ka niya. Lagot rin ko ni mo, na. Lagot lang. Sige, lagot ya. Ha? Paggawas mo ka lagot. Pahungaw na. Rumitagbaw ka. Adi ay, gihagit ko ni mo, ha? Gusto gid ka? Sige! Hanggaw ka gid sa kunsahon. Mga silingan, akong bana, lagom ang itlog. Mga silingan, akong bana, may buot na kong itlog, lagom pag yun. Dyan na. Sige, sige pa. Mga silingan! Di ka klaro ay hanggaw juga na, hanggaw di ka na. Bantay ka na ko. Oh, oy. Asam ka to ay. Munday, asa ka oy! Sakit pa day! Simpat balik ka. Tuo ka dito ka, tugbangan, he. Kanahan biya tao ni mo day. Bida, kamahay kung anong kanyi pa yung nasawa, eh. Hello, Mike! Hello? Oh, ang kanahan na eh. Mga silingan! Ang gamit, ang kanang... Mga kumpana, sinandig, nakag-itlog, lagom yun! Mga silingan, alam sa inyo ka kasayuran, mga kumpana, sinandig, nakag-itlog, lagom yun! Day! Hilom, gusto ginay ka? Mga hikala! Hilom mo sa kumpana, nakag-itlog, lagom yun! Ang kapungkot sa ito'y magbuwag tao'y munday! Mao niya akong problema sa akong asawa. Grabe taon kayong pakauaw na ako. Ang tinuod, mauaw ko ng magawas sa bahay. Ay, kay, di ka usang migawas ko. Sigitan ko sa mga standby o lagom o itlog. Pida, pumutubay ko nila. Kuya, kayo makapatay ko, mapriso ko. O di ba? Ako mga yung mapatay nila. So, mao niya akong problema karon. Ate Pres, Babina, Kuya Gili. Layasan ko ba niya akong asawa? Ate Jen, ha? O saman, kung kamoy pasultihon. So, ibuhato na ko ani niya. Be, tabagi ko niyo, be. Na ba'y mabasa niya ba sa Bible? Nga masyagit o lagom o itlog, ha? Palihog, tambagi ko, be, nandig. Ano na yung nag-inom? O Sed Panyawan Coffee Mix. Thank you yung kayo ninyong tanan. O nya, salamat kayo nya. Ang kaning Sed Panyawan Coffee Mix. Didot kanini ato imnon kung padong tas trabahoan kay kondisyon kay tining abot ani sa opisina. Ang ato ang mga paghinahanglan nga kinahanglan daling trabaho nya kuan. Mahuman yun na to pinagi sa pag-inom na to aning Sed Panyawan Coffee Mix. Unya, amo sa mga bata. Ate Jujin. Yes, Alan, sa mga bata, don't pay pitablia para taas per me ilang energy. Happy per me. Okay, salamat kayo. Mga bata, inom yun mo doon pepe tabli ha. Kay mo na nindot kay imno ninyo pa mo eskwelahan kay para taasin yung energy, happy mo niya makapadugang po na kay baho tungod kay lagsik kaabti ka dali kayo makuha nimo ang mga klase ni kuno sa itudlo na tos maestra. Unya sa tanan po mga taon ni former Kapitan Jun Ramos kinabuhat sa Miguel Foliar Fertilizer. Good morning nimo diakap sa tanan gayon nga imo mga taon ni Vice Mayor Choi Aslar Torrique Aslar Sarayan kay Ma'am Casper Araraw si Attorney Bunabapo Talister Daan og ingon man si Bayoli labi na gyud diha sa Toledo Kuya Nick Pipito basta Toledo Kuya Nick Pipito tadlog GR Pipito. Good morning na to tanan. Ate Pres. Okay, o kakustang pasalamatan guyat. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule. Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic. Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa mga high blood, kolesterol, katutas sa sugar. Ayog si piyata pag inom kada adlaw, katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, kung ka magkaon sa imong pamahaw, inom na daan og isa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inigpaniuto ni mo, maugyapon, sa gyapon ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule, imong imnon una ka magkaon sa imong paniuto. Maugyapon, ini kagabi sa di pa ka magkaon sa imong panihapon, inom na sa danog sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ug alang nga itong problema gud kaayo bahin aning kidney o UTI,
Ayaw na magkakuol, di na ta mabalaka, ana. Tungod kay doon na gihimo nga tambal nga makaayo anang atong gibati. Bahin sa kidney, kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na ang imong kidney o UTI, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot ha alang sakit o UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O sa tanan na ito mga ikisunan nga bigamit sa to ang Sid Liniment Oil. Thank you yung kayo nyo tanan. Tinuod yun mo nga nagpaluyo kanunay sa to ang Sid Panyawad. Sid Liniment Oil nga kanunay number 1 sa market kana tugod ninyo. Nasayon man kamo nga tinuod nga mutabang sa ato ang mga problema sa kalawasan. Padakit sa kalawasan, buko-buko nga magsakit, dapi-dapi nga magsakit, dysmenorrhea sa kabataan, kagid, kuto sa kabataan, o ginikay pagitas tinggi, kung mga haplas ta sa Sid Liniment Oil, nga tinuod nga mulaban na to, anha, ragyod tapalit, sa butika para klaro, di ba kaya Gile? Sa butika nato papalit. Aron klaro nato. Klaro nga pagpalit das butika kay wa gyud nas gawas. Ang Sid Liniment Oil, balik-balik ko nato mga igsuon. Anha ra gyud nato papalit sa butika. Butika ra gyud ang Sid Liniment Oil. Thank you. Og dili kali sa Facebook mga igsuon, mga higala. Bisitahan nato ang page sa Sales Marketing. Ya, i-type nato ang Panyawan Herbals. Ya, ayaw kalimot mga igsuon nga atong i-like ang page, no? Ya, makita rin tanan ang mga genuine Seed Marketing products o ang mga Panyawan products sa Seed Marketing Gums. Mapalitan po na to sa Shopee. Shopee, ha? Shopee, may nga, Shopee. Sa ito ka, butika, Shopee. Ya, na ito papalit at inood nga Hapla Seed Liniment Oil. Muna ikibuhat sa itong amigo nga tigabitan, mga suki na to, sa efektibo na to, na matudaan na Diyos mga katauhan na gamit na Gums. Si Patok, Patok, si Patok, Bin Velasquez, Patok? Oy, Patok, oy. Ha? Apelido niya, oy. Ano ko? Patukon. Si Uy, di na siya? Patok, oy. Diya sa tayo diluan sa Cats Taxi. Iyawa. Mga driver gini ato. Diya si Juby Maluluyon o sa mama niya nga si Lucia Maluluyon. Diya sa Himinsulan, Ibabaw, Kamotes. Ngigay. Si James Natividad. Diya sa Luel Sampagita sa GSW Taxi. Ato ni Soki Gams, permita si Linda ini. Og si kalimutan ko Gams ang pwede atong suki ilang tilutog sud as Tipolo Gams si Dido Alimpangog sa Tipolo. Dido Alimpangog may kay malutog dugo. Pag taon ni siya sa karang human paluto. Sid Liniment Oil ay Brad Dido Alimpangog. Salamat kayo taga Tipolo ni. Daghang salamat. Okay. Kumusta sa mga ito ang mga staff? Ingon man sa mga ito ang amigo kayo nga sila si Dr. Rene Boluser, yung mga staff silang John, si Dr. John Mata, yung mga staff sila si Ma'am Shelamy, si Ma'am Emily, si Ma'am Jenaline. Kumusta ka mo din ha? Dr. Erving Gracia dyan sa LGU Oslo, thank you. Ingon man sa atong ipangumusta nagsunod ko nung sa atong tuluman ng Reverend Father Roderick Danela, North Tabato, Reverend Father Jimer Escultor, Davao City, Reverend Father Ray Silangan, o Reverend Father Sano Ubo diyan San Vicente Liluan, Reverend Father Jose Picadorna Mindanao area, Reverend Red Rosales diyan sa San Vicente Liluan, si Ray Silangan so ito ay sa Domingang Zamboanga del Sur. O paisano na pare pero tuan na sa Zamboanga. Padre, kumusta mo diha? Okay mo sa si Reverend Father Reverend Father nakalimutan ko Darwin Villaflores. Darwin ba Marvin. Reverend Father Marvin. Darwin kita no man. Father Joshua Kaduna. Si Marvin Villaflores. Sakto ba ito, Father? Yung first name. Villaflores diya sa Dumaguete Metropolitan Cathedral. Ang ato ang mga lectors, salmes, mga altar boys. Sa dili pa mato mo serve sa misa sa San Dimas. O diba sa kada adlaw nga mga misa sa itong simbahan. Celebrity Kutik Beauty. Kumusta ba ang aga sa inyong tubig din ha? No? Ang dama na lang daan ang tuwalya ng sabon sa Celebrity Kutik Beauty Soap. Anang gabi aron diretso na kamo sa pagpangaligo. Doon na kini mga sangkap nga gulta tayo ng papaya extract, natural moisturizer para dili mag-dry skin. Aron papabilin kitang younger looking o kutis artista. At doon na ba itom murag doon na ba kay murag pagis-pagis imong naong murag doon ay up murag doon ay mga pagas-pagas nga mga tagak. Unsa ba ni? Oy, tangam awa na mo ang ato ang gamiton. Ayaw lang mo kamo pagpatakaw. Pamali pangutana kamo sa botika. Said Celebrity Kutik Beauty Soap. Ano na kanita tak said marketing. Unya dito di ay may kaya ko ipakapin ko lahat ito tatong gisyon sa San Isidro Camotes wala gyud maunsa ang ilang water supply. Kusog gyapon bisag tingkini. Matong pagka William dito siya puyo kay way problema sa tubig. 6 pesos ra gyud ang per cubic nila.
5 ka na 6 pesos Oo. per cubic. Barator kayo. Kinabertuhan. Pila may mabayad, ang ato di dinilan, pila di ayang cubic. Mahal siguro. Gatos siguro kape na to ah. O, ang ila ko no, bisag tingho, wag yun maunsa ko na lang tubo. Kung ano man, at dapat ang misbis po sa kilit sa kapelya, ingon siya ay, tungod sa mong patron, si San Isidro Labrador, kay patron manis mga mag-uuma, anak siya. No? Ayaw na makalimutan, St. Marketing, celebrity ko, Jig Beauty. So, thank you. Ate Pres, Okay, ang sendo dato ka ng adlaw, gulyat. sinanding Ate Pres. Nanding. O, kasi sinanding Ate Pres. Problema niya siyang asawa kay grabe taon pakauha niya ba. Ano man? Tinuod yun nga kanang, kanabang, ngan lang siya, lago mong itlog, ipangabog siya mga silingan ba. Nga, magawa siya sila, ha, sugsugon lang inoon siya. Hindi, kausa nga, sige, ang iyang asawa, lago mong itlog, iyang, ubanan niya, Ate Pres, ibang berarti kadungog. Adi ay, mo di kong sumay-sumayon ha, kuha ito kanang megapon yung asawa, Ate Pres. Ako ang bana, daglago mong itlog. Mauni yang ikawawan taon, Ate Pres. Ganun man Mauwaw yung siya. asawa, bastos, no? Bastos, ako pa rin asawa. Pinangga na ito asawa, Ate Pres. Babae mo na taon looy kay na. Pero pasabton lang na niya, Ate Pres. Pasabtan na yung mga asawa. Dong, Pero ganun na yung mauwa taon mana ka. ang iyang asawa. Bitawa, Wala naman. ingno ni mo nga, ang tanin mo pagdaga. Dahil di naman ikaw inani taon. Bastos kayo siya, ginana rin yung patasan. Lain bitaw. Pero sakitan sa kadong dig. Pero narani mo, iya balik ko nung iuli mo. Ang iyang kuyawan na Pres, kay gawas niya sila, sagitan siya na kong gidlo. Ang iyang kuyawan ko, matubayan niya bago siya gid. Mauna, O siya ba'y mapatay o siya ba'y makapatay. Mao niya, kung biyaan, marakanin niya yung sawa. So, may plano ni Manny Bob. Be, Ako na ito. ito sa, Alam niya. layasan, makanin ako akong asawa. Mao ni problema ni Ate Pres. Be, masawan pa, be. Kung ari ka din sa Kwan, Korinto. ari ka din sa Korinto 11, versikulo 11. Apan, Ano man? sa at kay sama nga ang babae gibuhat gikan sa lalaki. Ang lalaki gianak sa babae ug ang tanang butang nagagikan sa Dios. Pangutana. Naabak kay sa imong pagkinabuhi inday? Ingnaron imong asawa kasi nga na Cinderella. Munday. Nandeng. Nanding, iyang asawa, Munday. Ingnaron ko ng asawa Sir Nandeng. Ang iyang gibuhat ba no? Nagpailalan yun nga wala sa magagikan sa Dios. Pero nga ba kay gingon mo ko na dire. Og ang tanang butang nagagikan sa Dios. Guys ko paniglaki og babae. Kanang na ang siya nga dili gyud madiniyo sa iyang mga trabaho. Kanang iya pagsingit-singit bitaw siya gulyat kanang giingon nga. Unsa gani niya pag Lago mong itlog. Ano niya? kanang imo pagbakla des kasada day kanang mo pagsingit-singit diha day no. Nagkasaw na kag tubig. Mo probe mag-atas. Igabi way agas karura sa niagat nanawod na ka dito. Mau ba? Wala yung agas eh. Oo, nanawod na ka dito. Nakapahugas ka sa inyong mga plato kay basig way hugas nga gabi kay way agas. Ay singit-singit ng karsada gabi. Imo magipakuwawan nimong bana nga mo o singa na mo reflex sa iya. O sin mo bumiro. Bumirang. Kana bumirang lain man. Karma. Oo. Kana na ang unsay nga ni Makarma ka na day. ang ingna ni mo asawa nga ang iyahang buhaton kana mga buluhaton sa panimalay. Nalabhan bang mga kortina? Nalabhan bang mga punda? Gapil ba pagsilig ang ilawom sa katre? Gikuot ba niya sa silhig? Basi po yan na diyan. Wala mo din sa syudad Gulyat kanang naabot dagko kayong kanang dagko kayong mga mananap nga gagmay mo ra maghulmigas Gulyat. Kanang na dagko nga itom nya mo ra kadagpag tumoy tukog sa silhig. Wala na dinis inyo. Wala mi ana. Unsa man nang mananapa? Pagtakusukar mama Gulyat. Kanang Ako ang kanang silig nga tukog. Lain mo na ang antik dilay ko na. Direct, with Frederick Re. Unsa ba antik? Ato ni tagawat with bread. Ato kita magkita. Out of Ato si kita mag-vlog. Out of Kuan Gulyat. Ang hantik. Kuha man ako. Ito mo siya lawas. Dili ba ka na ba akong ingon nga. Ang iyang asawa. Ito maglawas pero nay murag ka ng kimpit sa luyok. Murag na bungot. Mamana hantik-hantik. Oh, ang kaning kuan siya murag. Tanaw ni mo siya Gulyat. Murag siya som kay itom pero dako. Murag ka ang tukog sa silhig. Nana dito sa mong probinsya. Murag nga dili ka makapanilhig. Mupuyo na siya kanang mga kahoy nga gabo, kanang mga sagbot ng tipunog. Sa mga saninang karaan na suot sa karton. Mao na nga ang imong pagsingit-singit diya may sisultihin na din imong asawa. Nakapanilhig
panilita na ba? Wa ba puig mga kanang antik-antik ilawom sa inyong katre? Kanang naang wa ba dito nagakunsengan ina nagwabay po wa ba nako no puyo dito? Kasi magsingit sa karsada. Oh, Kaya mga orchids, ay namuha ko tayo, magibisbisan ni mo. Ana, ug na ka ni buhay, galing kanding gibuhay, tas luyo yung mga asawa, wa mapatuok inyong kanding. Nalatok ka, awag ka na. Bitaw, kaya sa ako nang gingon natin pres, ang iyang pagsinggit-singgit siyang karsada, og nabisbisan na ba niyang yang mga tanom? Iyan na ba naliguan ang yang favorite nga ero, ang balhibo puti, mura gapas. Kaya pagsinggit-singgit sa karsada niya, wa maatiman ang trabaho. Nakainom ba ka na siya? Ang kukulyat ba? Ano man? Nag-uuldog ko. Ano man? Ang akong boyfriend, kuyog sa laeng parehas na ako. Kuya, hindi nakita. Ano ni kuyog mga dito? Siya, anak ka magkabuhat sa inyo, may oras para na ako. Boyfriend na ninyo katong imong kuan. Ah? Ninyo na nga boyfriend ni mo. Dili, Alam, katong- dapat ka boyfriend? Ha? Ikaw may gwapa, nalima. Salamat po ko na natin naman noon. Kaya ko, impuzzle. Tiyaw.